Hello mga bay, maayong gabi diri sa Middle East. Maayong kadlawon Pilipinas. Busy na kayo mo diha karon sa pagpangandam sa Pasko. Bitaw na apa ko diri ang taon sa kusina mga bay. Wala pa naabot ang tawo. Ang sunoy to as gawas. Paabot pa ko taon kaya ako pang lawgan. Ay bay, Janice, Claro, Patok. Merry Christmas ninyong tanan mga bay. Kumusta man mo? Oh, tugnaw na jud taon diri. Last 3 days pa ko nakabati og tugnaw. Tugnaw na gitawan. Sama sa kagbugnaw sa imong gugma dinhi kanako. Siyalan pud niyo, naghugod na pud siya. Bay Riyami B. Asa naman to? Arkamo di ay Arkamo. Ano nalibat na ba? Matang alas 11:17 na diri sa gabi Og di buhi pa intang kalois Ginoo. Og alive gihapon ang natoang mga kilay pero medyo napakpahakan na sa pikas. Kumusta man yung Pasko diha mga bay? Dinhi taw mingaw kaayo. Nanguyab na ko mga bay, no? Nanguyab na ko. As in, nagpadala ko sulat, love letter. Sa muka, manguyab no? Sa muka, gini manguyab, oy. Di ko anad nga manguyab. Pero maningkamot ko para makagawas ko ba. Kung di man ko makagawas og mapuhon, siguro sa 25 or sa 26 na ko makagawas, no? Liwas na sa ako ang adlaw na tawhan. Kay kung ako manggong itunong og pizza 25, grabe ang mga tao dili na jud ka makakuan, di na ka makalakaw og diretso bitaw sa kadaghan sa mga tao sa dalan kay gahuot jud intawon. Og inigsod pud nimo dito simbahan, di po maglisod na pug kag kuan kanang sulod ba kay paskan ganan tao lagi. Unya makasala na lamang ta. Mayo nang sa kahanom angay buhaton ani. Nanguyab na ko sa imong nga ana karon. Iantos ginako og paabot ang sunoy. Bisag social media na hapit. Wa paghihapon mi uli. Iantos ginako og kanang huwat na maabot siya kay ako laging lawgan. Di ba kahuman akong lawg niya, manguyab na dayon ko. Saon man ha. Kanang ako inon nga tay. Pwede pa mugawas ko kanang regalo na lang nimo sa kong birthday kung mo ko pagawson. Sumuka lagi mo uyab oy. Hello bye, Mitch Eli, may Pasko nimo. Janice, Claro, Patok, Merry Christmas ninyong tanan mga bay. Yung taon hapit na 25 no pila na lang kaadlaw. Mapun-an na pud ang akong edad. Bahalag mapun-an ang edad basta kay piminti mabata tang dagway ani. Ang edad rin ng tigulang. Hi Jared! Thank you for watching. Jared is here. Hello, thank you. Kahit hindi mo naintindihan ang mga pinagsasabi ko, ayan, nanonood ka pa rin. Hello sa'yo. Kay Erika Marie, hello ni mo ba? Kay Joanne Greenwood, hello. Hello ni mo diya sa UK. Sige kong liili rin siya. Kuhan ka niya. Ang pultahan mang goodbye. Ako bang gibrihan gamay ba? Para makita na ko kung naabot na bang gara ang puning kagwangan ni gabi naman dako pa man ulintan gara gid siya karong adlaw piti daghana na kong gihimo karong adlaw ra ba kay piti pag binutan gini inday karong adlaw gyud imuyab lagi unya kay walang gihapon sa nang rasa gihapon na buto oy hay naman mo sala pug mo oy gabi no kayo lagi ganiha pag mata na ko so mo to ang akong daily routine jud kada buntag manguang ka nang manigbas ko sa mga suga, mag-kill the light ko kada buntag, kill the light pat kill the light diri sa sulod dito sa gawas diri tanang daghang patinong suga ba mabuntag piminti ko killer sa suga mabuntag killer. I always kill the light every morning and every afternoon I'm going to alive the light. Sa mukha ko yan, lasun si Midja na gigapoy na ba ako lubat kayo pero pangisi lang daan niya. Merry Christmas ninyong tanan. Bye Lucy, Asino hater. Merry Christmas ninyong tanan.
Usa dugaya ni gara gini siya karon. Pitin akong paminutan karon bay maayo bay. Nya karon naabot pa gid akong usa ka alaga nga doktora gikan sa Ireland kay dito man siya ga eskwela. Piting pagwapan ako sa iyang kwarto. Piting lipayan niya, piting gakos niya ko lipay kasi kay gipagupahan ako may kwarto. Bisag kapoy kay ko babas na kay ang akong trabaho is job well done gihapon kaayo sa nga tanan. Bisan ang uban gi magic lamang. Basta ang katong permi nila perfect kayo ang pagkatrabaho ba. Kay lagi magbinot-an ta siya lang po. Magbinot-an, bibitaw. Buutan man gyud ko ba pero bahin sa trabaho giingnan giguanin nila nga. Kabalo ko nga kabalo mi nga buangon gyud kang dako. Gianaan ko. Lipay pud taw biti pud taw na kong isiha. Buang lain man to nga buangon ilahang iingon pod kanang kuan ba bisan ba kasab-an ako magnisig. Sala na wa mato signal mga bay dara nagbabalik ang iyong inday. Malo gito asa naman ko dapit lagi inang ko nila nga kabalo ko nga buangon kay kang dako. Pero kabalo sa mi nga pag-abot sa trabaho perfect kay ka o di gid mo undangan kung dili ma-perfect ang resulta. Perting panggitik gid na nila giyo perting panggitik sa tanan. Nya sige ra ba ni sila padungog-dungog nga. Sige sila padungog nga tagaan kuno ko nila og laptop. Ingko nga suko pong unahuna dugaya pud itunol oy. Basta magbag-ong unahuna. Panggitik lagi sila bay kay kanang usingan ani pabalikon lagi ko nila oy salam pud ni sila. Di gi sila musugot nga di na ko mabalik kay dugay ako mo nagdugay din hey. Niya kay kabisado na kayo na ko ang ilahang mga batasan asa mga trabahoon tanan. Unsa kay ampo tang ko ninyo diha nga kanang hikapon in taon ang alagay ang kuan ang kasing-kasing hikapon ang kasing-kasing o hunahuna sa ako nga galon nga unta malumoy ang dera pastila ni signala ni oy nga unta malumoy ang iyang dughan aron iya akong tugutan nga makagawas dinhi sa balay nga akong balay tambalanan. Dugaya ba atong ngunta makagawas na ko aning akong prisuhan salan pud mo. Asa naman ni oy kadugay pud. Oy dong asa naman kadu pauli dong nigara man pud kaning nagpaabot lagi ko kay manguyab lagi ko. Kay di man ko manguyab kanang 5 ka adlaw ay ha ko mulakaw. Dili ko ana kay kabaw na ko ani ilahang batasan. Kay kung manguyab kag dugay-dugay daghan kay ni silang silot gyud. As in murag ipabalintong na nilang balay ba, ipabali na nilang balay. Mo to nga ako ang plano nga kinahanglan kung manguyab ko usa lang ka adlaw ang pagitan para kung pananglitan na sila ipahimo. Madarag smile mga bay no. So hi bye Rosy White Glow. Kay piti ni sila kung nakayhangyo sila ha. Grabe ni sila makasugo gyud murag di na nako balikan sila. Murag di na ko mobalik ba nga kadyo ra man kay ko magawas unta. Hi bye Lena M Dogs. Unsa man na pa Lena M Dogs. Bye Jordan Loma di Bardulasa. Hello nimo, Merry Christmas. Kumusta naman kakaayo? Sakto ba to? Kumusta naman kaintawon ana dito? Estila ni akong tubol ani akong ulo oy. Hinaot nga may mahimo kang instrumento nga nagkakita sa akong agalo nimo nga nagpatong sa akong ulo. Mulumoy ang iyahang tumoy. Mulumoy ang iyang tumoy para tugtan ko niya. Ang himungaan wa pa nag-reply ba ako nang ipanguyaban. Anak ko, piting man-English ako dito. Dear Mama, kay wala mong siya dito mapikas balay. Wala diri ang mga antos pikas balay. Anak ko, Dear Mama, yeah, I know that you have a good and a kind heart. I love you and I miss you. Please come home. Pero bisag di ito ganahan nga paulion na diri kasama kayo. To sa pikas balay kay gioperahan lagi siya mga bahay niya dito sa siya ni Puyo kay
tuwa may daghan ditong kuan. Tuwa may daghan ditong nanis. Nya diri kay ako raman usa. So, piting man English na ko ganiha. Gay love you, I miss you pa ko. Piting plastikan inday. Pero bitaw mingaw man wala mo nga diri kay wa may mo shout out nako. Sige mag shout out to nako good. Makamingaw man day og wa diri. Na sige kog ingon nga mingaw na ko nimo. Og pinangga gid kay ta ka anak ko. Then pag-abot sa tumoy. Can you please basi na ikuan diri. Mama ka this coming December 25 is my birthday na. Anak ko, and I know and you know that my wish is only that unsa na ba to akong man-English? Ay siyalan po na. And my wish is I hope you will allow me to go outside at least I can